matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 23 ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyati. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ginang nakuhaan o ginadilig droga atol sa pag-implementar sa search warrant. Managhigala nadakpan sa paggamit o ginadiling droga. Baybayon sa 14 ka barangay sa Iligan, gilimpyuhan atol sa World Coastal Cleanup. Balita sa kauluhan, armadong kusog sa nasod nagpadangat o ginabang sa DepEd paghatag og 2,000 ka mga digital equipment sa mga tulunghan. CIDJ Pagcor maghiusa sa pagpahigayon og investigasyon sa ex-PNP chief nga konektado ni Alice Go. LTO malampuson nga nalusad ang online driver's license renewal. Mount Canlaon nagbuga og napulo ka toneladang sulfur og nakarecord og 55 ka volcanic quake. Balita sa gawa sa nasod, kapulisan sa Australia nadakpan ang sindikato nga nagsupply og cocaine sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Amerikanong misyonaryo sa China gipagawas gikan sa bilangguan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, nakuha sa kamot sa usa ka ginang ang duha ka pakete sa gidudahang shabu. Dihang giimplementar ang search sa warrant ngadto kaniya sa City Drug Enforcement Unit CDAU sa Purok 3 Barangay Saray ning Dakbayan sa Iligan sa nakalabayng gabi. Voluntaryong gitudlo sa ginang ang lain pang 24 ka pakete sa gituang droga nga naa sa pitaka sulod sa iyang drawer. Kini human makumbinsi sa CDAO nga mo kooperar ang ginang. Gimanabanang nga mutimbang sa 20 ka gramos ang nakuha nga gituang shabu og mobalor kini sa 102,000 pesos. Giangkon sa ginang nga iyaha ang nakuha nga mga kontrabando og karon pa lang siya nasikop sa kapulisan. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 5. Diin gihikay na ang kaso batok kaniya sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nasapon sa operatiba sa Police Station 2 ang managhigala nga alias Michael ug alias Albert nga gagamit og ginadiling droga sa nakalabayng gabi sa usa ka balay sa Purok 1, Zone 1, Sitio Nunukan, Barangay Maria Cristina, sakop ning Dakbayan Siligan. Na-recover gikan kanila ang usa ka pakete sa ginadiling droga ug usa ka aluminum foil strip nga aduna pay mga residyo lakip sa mga drug paraphernalia. Giangkon sa duha ang ila ang paggamit sa droga ug ganaw sila karon sa kustodiya sa Police Station 2.
Gilimpyuhan ang baybayon sa 14 ka barangay sa Iligan niadtong Sabado atol sa World Coastal Cleanup Day. Gipanguluhan kini sa City Environment and Management Office konsimo o giapilan sa barangay LGU, mga organisasyon, mga mananagat o guban pa. Human sa paglimpyo, gi-identify sa simo unsa ang mga klase sa basura ang nakolekta sa mga baybayon ug unsa kini kadaghan. Magamit ang datos sa pagtuon unsaon nga malikayan ang pag-abot nini nga mga basura paingon sa kadagatan. Ingon man paghimo og mga palisya nga pagprotektar sa kinaiyahan ang ilalom kon ang Iligan tinuig nga gapartisipar sa World Coastal Cleanup samtang aduna usab executive order ang mayor sa syudad nga manglimpyo sa mga barangay matag Sabado. Ang pagpanglimpyo sa komunidad makatabang aron malikayan ang pagkabanlas sa mga basura paingon sa kadagatan panahon sa tingulan o pagbaha. Pahimangno sa simo nga makaapektar ang basura sa mga rekurso sa kadagatan o sa pagpangisda sa mga mananagat. O karon sa balita sa kauluhan, mitabang sa pagpangapod-apod ang mga 2,000 ka digital devices sa mga tulunghaan sa tibok nasod ang Armadong Kusog sa Pilipinas isip parte sa computerization program sa Department of Education DepEd. Gipanguluhan ni Chief of Staff General Romeo Brunner Jr. ang pagtransport sa mga laptop, television o ubang pang digital tools gikan sa warehouse sa Carmona, Cavite paingon sa Region 7, Caraga ug Region 10 sa panaghiusa sa puwersa sa duha ka ahensya nga mas magpakusog pa ang digital education sa mga pampublikong tulungaan sa nasod. Gisulti usab sa DepEd nga padayon sila sa pagpadangat sa tabang sa mga eskwelahan nga nanginahanglan sa mga naasoy klase sa mga equipment. Nauna na niini ang gipahapsay nga usab nga mga isyu sa logistics nga nahimong hinungdan sa nadilatar tungod sa warehousing issues niadtong 2020 ug 2021 samtang niadtong Setyembre 3 ning tuiga gideklara ni Education Secretary Sari Angara ana sa 1.5 milyones pesos ang kantidad sa mga laptops o uban pang kagamitan nga pang edukasyon ang nasayang sa mga naasoyng tuig. Nagpasalamat ang opisyal sa Armed Forces of the Philippines sa pagpadangat sa ilahang tabang nga mapud-apod ang materyales sa paspas ug luwas nga pamaagi. Maghiusa ang ahensya sa Criminal Investigation Detection Group CIDG sa tabang sa Philippine Amusement and Gaming Corporation pagkor official nga si Raul Villanueva aron imbestigahan og matumbok kung si kinsa ang ex-Philippine National Police Chief nga kakonsabo ni Alice Go sa pagpatuman sa mga illegal nga Philippine offshore gaming operators kung pogo sa nasod. Sumala pa ni PNP spokesperson Police Colonel Jen Fajardo ang CIDG ang natahasan nga mag-imbestigar o pakisayran ang mga aligasyon nga gibulgar ni Villanueva sa Senado aron mulutaw na ang naasong isyu. Nalakbitan usab sa tikpamaba nga adunay gipahigayon nga panagtigom ang mga opisyal sa ahensya aron maistoryahan og maplanuhan ang ipahigayon nga mga operasyon samtang gilayon usab nga gisiguro ni Fajardo nga mamahimong matinud-anon og transparent sila sa mga mamahimong plano og sa nasabutan sa paghimuong panagtigom sa mga naasoyng ahensya. Malamposon nga nalusad sa Land Transportation Office, LTO, ang balaod noon nga nagtumong sa mga driver's license holders ang makarenew virtually. Kapin sa 500 ka mga overseas sa Filipino workers ang nakabenepisyo sa nahimong pilot implementation sa naasong balaod nun sa Taiwan sa unang adlaw sa pagpatuman nini niadtong Setyembre 21. Sa migawas nga initial assessment ni LTO Chief ug Assistant Secretary Vigor Mendoza Disikan ang online website o platform nga ilang gigamit ang midagan nga hapsay ug paspas. Kaya sumala pa sa digital platform ang mag-renew sa kapin 200 ka mga individual nga magkadungan. Sumala pa ni Mendoza kini ang ilahang gihimo
nga nahiuyon sa platapormang gusto nga ilusad ni Presidente Bongbong Marcos. Dugang pa sa opisyal ang nahitabong pilot implementation mao ang ilang basihanan kung kayahon ba gayod sa ilahang systems o equipment ang minilyon nga renewals. Samtang ang naasoyng sistema usab ang dili pa malusad sa kinatibuk ang publiko o padayon nga gisiguro sa ahensya ang paggamit ini sa mga mosunod pang mga henerasyon. Nagbuga og 10,449 katoniladang sulfur dioxide ang Mount Canlaon sulod sa 24 oras og nakarecord usab og 55 ka volcanic earthquakes. Sumala pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology PHIVOLCS kagahapon sa buntag Domingo Setyembre 22. Sumala pa sa PHIVOLCS gipataas sa alert level 2 sa Mount Canlaon kung asa apektado ang mga lugar sa probinsya sa Negros Occidental, Negros Oriental ug Negros Island. Nagpahimangno usab ang State Seismic Agency nga posible sa bisan unsang orasa ang steam o rheatic explosions sa naasing bulkan. Mokabat usab sa 800 metros ang sulfuric plume nga mopaingon sa norte nga direksyon. Gitambagan usab sa PHIVOLCS ang publiko nga gidili gayod ang pagsulod sa 4 ka kilometro sa parameter kon permanent danger zone tungod sa kadelikado sa usa ka hapit na og dakong pagbuto sa Mount Canlaon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nadakpan sa kapulisan sa nasod sa Australia ang sindikato nga The Commission Human nga nadakpan sa kapulisan ang cocaine nga mokabat sa 1.8 bilyones Australian dollars o 68 bilyones pesos. Ang sindikato nga The Commission mao ang grupo nga nagsupply og cocaine sa tibuok Sydney sulod sa 4 ka bulan. Ang grupo usab mao'y isa sa mga nagpundo sa kagubot sa nasod batok sa kapulisan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo sa US Department of State nga nakagawas na gikan sa bilangguan ng usa ka Kristohanong misyonaryo nga naglihok sa nasod sa China. Ang nasong misyonaryo nibalik sa China kaniadtong tuig 2006 og nagtinguha nga makatukod og simbahan. Tuig 2019 giakusahan siya og contract fraud bisan pa nga walay ebidensya nga makapamatuod nini. Gikalipay sa pamilya sa nasong misyonaryo nga nakagawas siya gikan sa bilangguan og nakapauli na sa Amerika. Gikataho nga ang iya ang kaso gisentensyahan og pagkabilanggo sa nahibiling tuig sa iyang kinabuhi apan hatagan siya hustisya sa iyahang kaso. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, esterlis ang makapiktar sa eastern section og Visayas inguma din sa Mindanao, ang Bicol region, Eastern Visayas, Caraga og Davao region og ubang bahin sa Mindanao. Makasinati o madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa esterlis. Ang Metro Manila og ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtam usab og madagomon nga kalangitan inubanan sa ginagmay nga mga pag-ulan-ulan epekto sa localized thunderstorm sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan. Ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:45 ug mosaw niya sa alas 5:51 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonabi. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan.
Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.